coming from the Department of Health o sa akong mga kaubanan sa Municipal Health Office sa Fernando. We welcome Ma'am Alma Ludelina Boya. Amo man, may gusta ka na. So, dako kini kaayong pasalamat nato no sa mga organizers, labi na nila ang suporta sa ato ang mga dagko sa atong lungsod.